Nasuko sa inkupisu't mga idol. Kay si Migo Kulapo wala may klaro ikasabot. Magsigirag tando-tando. Naingon na lang ni siya o pidudido. Ingkopisot. Tubaga si Migo Kulapo kay ning bergalimot sa yung sabot ba? Ay, Migo Kulapo! Wadyo kay klaro, Migo, ay! Uy, klaro. Wadyo kay klaro, Minawa. ingat di ka ba? Oh. Ngayon ka di ka po sa ero. Wadyo ka mari, ay! Wa ka man. Ang kay permente mag-ubisikot. Naaraman ko ka. Tara siya. Kaya mo supervise ni mo. Siya mo supervise. Ano, sa pagkapo. Wow, lagi na. Wa may kapuli. Sige, Migo. Upira lang di ka og laing trabaho, Migo. Lain trabaho lang. Upira na lang kunog lain trabaho si Migo Kulapo ni inkupisu't mga idol. Ning tungura si inkupisu't na istorya ni Migo Kulapo. Laan ako rin kipamati sa lawas niya kuno. Sige na kung tuhod, Migo, ay! Ako rin makatabang ni mo. Maulihan na na. Ni Migo, tambal na, Migo. Oh, ako rin bala na. O gani ko no, tambal ba? Ama ko bagay, Migo. Sweeto sa dinis panambal si Migo Kulapo mga idol. Unya si inkupisu't na ay gihunghong. Kaya, Migo, ato-ato lang ni, ha? Ato-ato ko no. Hindi na mo kaya nga ko, Migo, ay! Ganuan. Di na ka magahi. Okay na yun, sus, wala na, ay, magsige na dahil, ay, na kumuka. Siya pa nga ato-ato lang ni Migo. Sawa. Why problema? Saka ba na pagpagahan? Saon ro pagbagahi. Ako na bala na. Ako na ang sikreto. Kaya ba na? Madaba ba ko no? Oh, muna. Sobra pa. Ay, Migo, may nakakuha ng gitawag nila o Viagra-gon? Viagra. Ay mo to na Viagra. Na ako'y sikreto, ano? Si Migo Kulapo ako ni bahala mo pagahi mga idol. Ni aksyon ko kabala ka basig bayot po ni siya in taon. Kung ingon aning ang niyang naong walay lalaki mo patol. Ay, masikreto ba? Ah. Buhay pa maganda mo ha? Gas mo ko nimo ah. Oh, kahit permente. Ah, yate. Oh, permente. Magaling na ako bang siper. Butbuton sa kaay ni siya. Bisag ubo na ligahi ani niya ba? Ay, sige, Migo, pilas mo na kay Steve, ha? Padati ay kong tambal na rin, kaya akong tagaan ka na kong kwarta. Ala, datambal gaga kwarta. Hindi ko na rin. Advance ko, be. Uy, advance ko ba? Pagkulapo. Tanawara. Abtik ka kaay ni siya basta kwarta ang hisgutan ba? Unya ning tungura mo ni tambag niya mga idol. Sa mga tao nga humok na kay ilang junior. Ano ni Steve? Kaya bakit tinura naman ang si Migo Kulapo? Ato lang siya paminaw ning kupisot. Dili na mo gahi daw. Di na mo kahit ako rin mo baka pa. Si Migo Kulapo murag excited kay mga idol. Murag duda na siya kung aning tipakli. Magahi, anak. Nagduda kung iya ka ning hapyod-hapyuron. Unya maudi ko na ni angay buhaton. Tulo ka klase, anak. Kung mutuo mo sa ingaingon, ilistanan niyo mga idol. Gamot ta mahugani. Ang una, gamot kuno sa mahogani. Oh, kanang gamot sa tangad. Unya nga ikaduha, gamot sa tangad. Oh, sa kapayas. Ug kapayas ko nung ikatulo mga idol. Nagaon na siya. Imna. Ang pagahi na. Oh, sus. Disinilan niyo mga idol. Tistingilan ko nun ninyo mga idol. Unya, naa naman ay kapayas og tangad. Apili lang lang po og manok nga kinawat. Kay naa naman po yung mahogani nga tambal sa bughat. Tong dili mo gahi, testingi. Mutuo ka sila migo nga otro pa man imo wala mo gahi. Oh, wapa basta ko kainom. Ako pa man testingan. Kaya nakuha na katumang akong uyo. Iyaan nga mananambal. May nitambag nako. Sige, suwayin lang ninyo. Tuwayin lang niyo mga idol. Suwayan po niya. Tuwayan tan ako. Pasti lang, aha ka. Hanap pa man din ni sa Gispaning albularyo ha. Ano?